Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Pangako. Ayan ako, ati ba na? Kaya ko gusto bahoy sa tulungan ko. Sige, diyan ka na. May pagkahait og tilat kining tuwana. Pero dili may mong mga away ko niya. Naa siya mga kamot karon ang kaluwasan sa akong anak. Tod. Na si Alex sabi na ko. Dili mahi mo maliit ko sa mong sabot sa bakit. Sige. Ginoo ko. Tabangin taon siya. Bisag ko maglagot ko in Andrew. Pero tabangin siya nga maluwas ang akong anak. Klaro kayo ang katong si Alex. Nalikunaw na ng kwarta kakunda. Isip kong saod bintahuso ka kid Alex. Dili higal ang pag-ilang mo na ako. Kapit alas 4 sa kadlawon. Tuwa na ba ka si Andrew sa plaza sa ilahom sa Marcelo Fernan Bridge? Jessa, may mo pagbulingkod ka? Nausa mga? Alex, nabala ka lang ko sa mahitabo sa plaza. Lahi na gid ko magkakita ta sa mahitabo dito. Alex, nga nawa ka pa uban ni Andrew. Siya lang ang gingos makidnapin nga mukuha sa bata. Pero Alex, tingalig din agad ko pakito ni Andrew ni JR. Human di kini malukat. Ay kabala ka. Kay mosunod ko niya karon. Ikaw, ayaw pagpalabi si mong kabala ka. May bang muuban ko nimo nga moapas ni Andrew? May ba, Jessa? Ayaw na lang una paghasol-hasol sa mong lakaw. Dinhi ka lang. Paabuta madinis, Andrew. Sige, diya ka na. Kalahin ka sa mong kipati. Kanindot yung iapas nila sa plaza. Pero gusto si Alex. Maghahasol ako kung maapas ko nila. Mag-ampo na lang kung away mahitabo silang pagkuha ni JR. Niyan ako sa Marcelo Fernan Bridge. Mupark ko itong nabita. Ito ang mga duanan sa mga bata. Ay, magkakunsabo ni Alex. Magtako ng nabita. Oh. Hello. Hain ka na. Nagtanaw ko nimo. Hain ang bata. Sa mo na ba ang kwarta? Oh. Niyan na. Okay. Dadaanan ka ng bag dito sa duwaanan sa mga bata. Pabutaan mo doon nimo. Mangutan na siya kung may lighter ka ba, Andrew. Unsa? Umanyag pangutana kung may lighter ka ba. Mutubag ka nga wa. Gusto siyang matanaw sa sod sa imong bag, Andrew. Ug imo siyang pakiton. Okay. Pero dili ko ihatag niyang kwarta. Kung dili ko makita ang bata. Naibaw ko. Pero makita na nimo ang bata sa palibot. Ayaw ka malaga. Makuha mo karon ang bata. Sige. Buhatan na akong kimandog nimo. Bye. Way tao doanan sa mga bata. May siso.
May slides. May balay-balay nga plastic. Oh, may lingkuran na sa kilid. Anak ko malingkod yan. Dadun ko ng kwarta. Tuwara sa layo mga nag-jogging. Mingaw pa din kapita. Wa pa mga bliyang gagmay tindahan din sa kilid. Dul sa dagat. Haim ka nang nag-jogging sa unahan. Ang tao ni Alex. Hello? Kumusta na? Nana si Andrew busing. Muduol na siya sa duwanan sa bata. Huwag ako na siyang gitagan ng instruction. Maayo. Si Linda na ang muduol niya. Huwag mo kuha sa bag sa kwarta. Kinahanglan madaday ninyo palayuan ang tapita ang kwarta. Kaya tingalig dunay laing planos, Andrew, nga wa ko may bao. Okay. Ihatag magyud ako niya, bata. Mao na nasabot. Biya dahin mo dihang tapita. Kung ato ta mag-abot sa inyong bahay, Di na may yung balik sa safe house. dili na. Galing mag problema pata kung mabalik mo dito. Sige, Tara, boss. Miling ko na si Andrew sa kilid sa duwanan sa mga bata. sige. Good luck na lang. Bye. Nangatol na nga ako magkamot nga makagunit sa tulo ka milyong ta. Masulbad na yun karong adlaw ang akong problema. Masulbad na yun. Halsing ko na hapit. Nakuha na ba ka ni Andrew sa JR? Kalain ko din magpaabot ang dasasanot na mahitabo. Dili sa may mga tao ka na ko si Alex. Kimasuko na sa punya to. Huwag ko laing mahimo ini. Gawa sa magpaabot na lang sa ilang pagbalik din sa bahay. O ba na JR? Taon-taon naman ko na din ko din sa kilid sa mga duwaan. Oh. May tunog sa kulyo. May lighter ka ba, Andrew? Mauna niya ang tao ni Alex. Wala ba? Mahimo bag mo tanaw sa imong bag? Sure. Nana. Abli ng bag. Nakita mo na ang imo makita. Okay. Isira na nagbalik. Ug biyain na dinhi ka ng bag. Dili ka na mahimo. Wa pa ko magkakita sa bata. Tuwa na ang bata sa imong sakyanan. Ayaw kong binuang. Wa ko mamakak nimo. Sa dihang libiya ka sa imong sakyanan, gisod na dito ang bata. Dako ng binuang. Ayaw kong ilala. Wa ko magilad nimo. Gibutang na sa mong kauban ang bata sa imong sakyanan. O sa biyain na ka ng bag dinhi ug lakaw na. Dili ko ni mo mailad. Tanawa ang imong sakyanan. May nakabantay na sab sa bata. May tinirong pungko-pungko kami doon sa sakitan. Milili sa sunod. Ang bata na kanang iyang gilili. May lagi doon sa sakitan. Unsa man, mula ka o kana o dili, gigutom na ang bata. O taas pang iyang hilanan o sa kinahanglang madasiyag doktor. Tuhui ko, wa ko mabaka. Tanawa, may gihagwa ang mga tao nga muduol sa mong sakinan. O giablihan sa babae ang pultahan. Uy! Bata ka nang gikos, babae! Uy! Uy! Ibalik ang bata sa sunod! Uy! Ami, bata! Ami siya! Jia, dali! Dali, Jia! Dali! Siya, niyan ako! Niyan ako! Kainit niya! Kinalamad ako siya, doktor! Jia! Ay, napaginak! Ay, napaginak! Yan na si Papa! Yan na! Ikaw na si Jia!
Puni mo. Shhh. Ayaw na pagsaba. Ayaw kadlok. Diyan ako. Diyan ako. Oh. Mihunong na siya pagkilak. Chia, anak. Huwag ka lang mahibaw sa kalipay ka kung gibati ka ron. Huwag ko magtuo nga. Ngayon ko nang hitabo at magkita. Anak. Anak. Dili ka na mag-ungaw sa kakuyaw. Ganyan na si Papa ni mo. Ayaw na pala nga sa mga tutag doktor. Gidalag yun ni Andrew ang bata. O, boss. Una silang namiya dres sa bridge. Kaya mo siyang natarantar nga nagulitan niyang bata. Oo niya, hain man mo karon ha? Nakuha na ba ninyo ang kwarta? O, boss. Padaw na sa amo. At ito mag-abot ito. Oh, ayaw mo kumpiyansa ha? Paghapit-hapit mo mag-lain-lain dapit. Aram kasiguro mo nga dili mo masundan. Basig doon na yung mga tao nga ipapaniis Andrew ninyo. Okay, boss. Ang kwarta ha? Ayaw nig ibuwag sa iyong mga kamot, Marco. Kasabot ka? Yes, boss. Uy, kinsa man kaning nanuwag? Basin si Sir Andrew na ni. Hello? Carla, si Andrew ni. Oh, Sir Andrew, ikaw ni Sir? Hain man karon Sir. Dakan ba kay kagpermahanan? Oh, sige. Mag-abot ako sa klinika. Dada ako mga pirmahanan. Ha? Ngano naman kas klinika? Ay, napangutan na. Magkita lang ta sa klinika ni Doc muna. Sige, Sir. Magdana lang ko sa imong mga permahanan, ha? Oh, sige, sige. Huwag, ayaw paglangan. Marco! Hay ng bag ha? Tara, boss. Tapos na misa. Saman, wa ba nini mo ablihi sukad nga imo ning nagunitan? Wa, boss. Ablihin na, sir. Aron atong maihap kung tulo ba kamilyo na soda. Huwag yan magbinuang, Sandro. Kihatag yun niya ang imong gipangayo. Nya. Saom na ito ng kwarta ron. Oh, Sing? atong ipon. Aron hatagan mo sa inyong mga bahin. Naunsa man kaning akong amo, eh. Nanong kalit man taon ni siyang misangko din sa klinika. Ay, lala, lagi ko yawan man ko, eh. Pero, mura masag okay ra siyang nakagsulti na ko ganina. At yan ako sa klinika ni Doc muna. Oh, Sir? Likod rin, Carla. Sir, naunsa man ka. Nanong kalit man lang kang nagpa-doktor. Huwag ko maunsa. Relax. Dili ako nagpa-doktor. Kisam ding nagpa-doktor. Ang anak sa kukikala, si Alex. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!